RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mga una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Paul, 28 years old, single, taga Naga City, Cebu. Unto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gikuha sa akong papa nga motor ug sa iya mga giutangan nga maoy nakahatog dakong kasamok namo karon. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Pang, dugay lagi kang nauli. O kay grabe man ka-traffic. Unya, sakay pagid kaayo. Inilugay ang mga pasahero kung kinsay makaulag sakay. Pa, mas maayo palagi kung magkuha ng tagmotor, oy. Para makaulir ka dayon ba? Kiluoy, kay nga mo biyahe pa kada adlaw. Unya, layo pa gyud. Wala ba ko'y kalibutan kung unsay paagi ana na. Magpangutan na lang gud ta pa. Mangutan na ta kung unsay requirements ug pili down. Ug kung pwede, kuhaon ta dayon. So, magkinahanglan ka og co-maker pud ani, sir, ha? Aon sa man, sa imong pangan ba ang motor nga kuhaon, sir? Oo, ako nak, pwedeng ikaw mo himuong co-maker? Sige, pwede ra pa. Bisag unsa basta makakuha lang ka. Salamat, nak. Unya, kisa may magbayad anak kadabuhan. Ay, kung ing na nga ikaw. Dili, uy. Na may trabaho sa papa. Angay lang. Kay, naibak baya ka ng papa ni mo. Siyap itaw mo inungdan nga nung namahawa na dito sa probinsya, di pa? Kay dagan siya og giutangan nga mga tindahan dito. Da, taggam na sa papa adto eh. Maong dili na ito mausab. Naunsa man ni si papa ninyo nga tagdugay naman hinoong mauli? Mao ba ma? Oo. Nakakuha na hinoog motor, dugay na kay mauli. Ah, Wa baka ni magbinuang tawhana. basta panid ilang ma.
Og balita idayon ko ha kung naunsan si Papa. Sige! Paglayas mo! Oh. Pagnaong! O kayo na pagkita na mo! Ma? Ma, ano mo ka naunsan ka ha? Tol, ang butan niyo, amahan. Nilayas mo ba sa babae? Unsa? Unya, ang motor. To ah! Gida! Sige lang, may sagdin lang ma. Wa na kita yung mahimo ng Papa. Ug dili lagi unta siya magmahay siyang desisyon. Ayo! Kinsa mo ron? Ayo! Kinsa mo kay gipangita? Edgar Pilapil, sir. Ako ng Papa, sir. Nga naman? Pila ka buwan na siyang way bayad sa motor yung gikuha, sir. Unsa? Pero wa naman si Papa diri magpuyo, sir. Mao ba? Ikaw ba'y Paul Pilapil? Oo, sir. Palihog, pangitay mo nga man, sir. Kay isip mo yung kumikir, ikaw yun mo yung makabayad, ani? Unsa? Dali na kong gitawgan si Papa, pero dili gyud ako siya makontak. Nagdagan ng mga adlaw nga ako may gisigihag samok sa kumpanya nga gikuhaan namo ni Papag motor. Grabe na kayo nigkahasol nga nahatag namo. Pero nagtuo ko nga maor na problema nga gibilin ni Papa. May lain pa gidi ay. Unya, Mao ba? Unya, wala gid mo makadungog og balita ni Papa, di ba? wa na gyud bay. Mao na problema kay ko. Na, patay bay. Kung dili gina ninyo makita sa Papa ninyo, na, ikaw gimapreso, ana. Unsa? Unsa? Ngano gud taong ikaw may mapriso nga dili man na nimo utang? Mao gani. Unya, unsa may plano nimo ron? Muadto ko sa manager sa gikuhaan namo ni Papag motor. Musuway kog hangyo didto. Sorry, sir, pero wagit ko'y mahimo, ana, sir. Igo raman sa ming nagtuman sa mong trabaho. Oh, pero ma'am, Pangita na lang paagi nga mauli ang motor, sir. Para dili na mo namo sa mukon. unsa? Murag, mamahawa na sa taan ni Dinhipol. Ha? Nga naman. Kawasan ang gikuhaan og motor. Naay ni anhi nga mga giutangan ni Papa nimo sa trabahoan. Ug naningil sa iyang mga gipangutangan dito. Unsa? Ug nibahad nga ipahanting imong Papa. Unsa? Wa na gyud ko makasabot kung unsaon nila ako sa pagatubang ani mga problemaha nga dili ako. Dako na kinig kahasol nga gihatag namo. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Wa mo kay bawo nga ingon ani di ayang paagi kung mahimo kang kumikir. Unya dili makabayad ang nagkuha sa motor. Husto ba nila ang gibuhat? Na ako mao'y gisamok nila tungod kay dili na nila ma-reach out ang akong papa? Ikadawang pangutana. Matod ba sa akong amigo, kung dili jud kuno nako makitaan si Papa, ako kuno mo yung mapriso.
Pwede ba gunin sila makapapriso na ako? Nga dili man ako'y maoy na atraso nila? Ikatulong pangutana. Tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? O kung ako sad mo'y mukuha og motor o ma-apply sa uban nga mga loans, naa na ba ko'y bad record dito? Ikaupat o katapos ang pangutana. Naay-laing giutangan ang akong amahan sa trabahoan. Og nang hulga ni, nga ipahanting nila sa papa. Pwede ba na ko sila ipablatter? O mo file ko restraining order? Gusto lang kong maglikay sa daotang posible nga mahitabo, nga basin og maamong pahinuon mi. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini, ang akong suliran, Paul. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nagkinahanglan og mga tubag gikan sa kaalam sa balaod og ang mga emotional niyo mga pangutana, mga problema, ang inyong mga concerns, ang inyong gusto mahibawaan, no? Kabahin sa mga balaod, kabahin sa relasyon, sa ato ang mga bata, sa ato ang anak, no? Ang kanang mga paternity nga mga responsibilities, ang mga dokumento nato ato ang mga kabutangan, sus kadaghan na no? Ay nagyud yung dugaya, ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, inyong mga suliran dire namo. Importante kumpleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutan mga problema para mas among hisabtan. Nindot sad unta og makibaw mig taga-asa mo para kibaw mi og asa nagyong dapitan na abot ang tingog. Tingog lang ni Attorney Elaine Bathan og ni Dr. Rene Obra kung mga medical inyong mga pangutana, no? Kay nagad ko istorya ninyo. Katoanan kayo. Ako ang kuya naa sa Perth, Australia. Unya, naa siya'y na-meet nga una abi niya kay pagad uy taga Philippines man ko surag Tagalog sila dahil siya taga saan ka pag-ingon Cebu Bisaya sila pag-ingon nga asa man sa Cebu iyang ingon Mandawi uy taga Mandawi pud siya sus in anak kagamay kalibutan ha guys karon kay siya nga unsa day mong apelyido sir iyang gipotan akong kuya siya nga Noel Bathan ko siya iyang gingon mo guds akong kuya nga Kanduman pero ang tinuod di ba ningon ko ninyo sa mga nagsubaybay sa tong programa nga taga-Gisog yun ko. Mandawi gihapon na, Gisog ko nagdako. Unya na malhin lang miss Kanduman pagka-graduate na nakog college. No, nagpatukod naglaing balay akong mamig daddy. Pero lumad yun bing taga-Giso. So, kibaw yun na tanang tao nga mga lumad ging taga-Mandawi ang mga term sa mga dan, highway seno, iskina Bathan Press, maugyod na amua. Unya, ning anak to ang babay nga kanang, Bathan, naamang ko'y kanang kaila taga Bathan, Giso na siya, dool sa highway seno. So, na kung kuya, lumad ning taga Mandawi. Sumutog, ipangutanan niya. Unsa day mong apelido, Ma'am Sanchez, Perez, dili Sanchez, Perez, no? So, ina siya nga, kisa man imuhang kaila siya, si Attorney Elaine Bathan, kay nga no, suking tigpaminaw, guys, sa ato ang programa. Muna, kani nga episode is dedicated to you, Ma'am Lydia Perez, nga naa sa Perth, Australia, ug sa iyahang inahan, no? Nga naa siguro diri sa Cebu, kay nagningkamot gito sa Ma'am Lydia, nga makapadain taon pod, og kwarta para sa tambal puno siyahang mama. So, Ma'am Lydia, wa man lang ganita magkita, no? Pero nalipay ko nga, nagkakita mo sa akong igsuon, wa damha, no? Nag-cross inyong path. Pero dinha yun na to makita, no? Mga sukinting paminaw nga, kanang gamay ra gyud ang kalibutan. Unya, importante gyud no? Nga, ang ato ang kaayo sa kasing-kasing, nga atong ipakita sa atong isigkataw, no? Mag-abot liman lang kag kalayo na anang Australia, ang lumad nga mga taga Mandawi, nag-abot pagyud didto.
pastilan. Ma'am Lydia Perez ug ang imong pamilya dinha sa Perth ug diri sa Mandaue, diri sa Cebu, mabuhi mo. God bless you, no? Og guys, ang ang letter sender karong adlaw si Paul, punto legal ni taga Naga City, agoy konsihal Elmer Lapitan, ug ako ang close gud kayong amiga Attorney Bap Lapitan. Kumusta muntanan din ha? Sa Naga, kanilang Dagitab Festival. Pasko baya, mo gunay kanang gipaabot na to kay kanang ilang boardwalk pag kanindot inig pasiga na anak karong panahon sa Pasko, guys. Okay, punto legal kay kayang gisuwat kabahin man ni sa yuta sa iyahang papa, yuta naman sa katong motor sa iyahang papa, naman ito gikuhang motor ang iyahang papa o niya nasa ni mga utang nga mo gani nakadagobot ang kaning ilahang motor kay mo man ni nagsugod kaayon hatag nila dakong kahasol so mo ni no kay nagkaaram nagid kada kong utang siyang papa so una niyang pangutana wa man sila kabaw kuno nga ingon ana di ay ang paagi kung mahimo kang co-maker unya dili makabayad ang nagkuha sa motor husto ba di ay ni ilang gibuhat nga ako maoy gisamok nila tungod kay dili na ma-reach out ang akong papa. Okay, kani man kung mangutang ta ang kaning atong giutangan of course maniguro pud ni guys nga mabayran. Usahay ang ilahang paniguro, kalailain, garantiya sa yuta baron or kanang ang motor mismo or mangita asad sila kanang gitawag nga garantor or co-maker. Ang kanang co-maker, wa na siya labots utang pero siya'y ni pasalig nga pahuwaman ni siya diri kay ug di na siya makabayad ako'y mubayad. So ang pasabot ana nga kung nipirma ka, di gani siya makabayad katong principal nga nangutang pwede kang masinglan nga ikay pabayron sa iyang utang. Moogid na ipasabot sa co-maker class niya. Medyo taod-taod naman nino nga wala ta kakakuha nakadawat og suwat suliran kabahin sa co-maker pero kung nagsubaybay gyud mo sa ato ang programa muingon baya gyud ko ninyo nga ayaw mo patakag pirma og dokumento nga tan-aw ninyo duha-duha mo tubay-tuba kaduha-duha ta ayaw gyud labaw nagwa mo kasabot unsay but pasabot ana sabtag gyud ninyo unsay legal effect unsay consequence anang inyong gipirmahan because aning butang aning kahimtanga Sir Paul kung wa man gani ka ilara pwersaha tiuni para pagpirma ana sakto kas pangisip valid gyud tong dokumento ha, no? Pwede gyud ikay gukdon o paninglon kay valid man ka nga co-maker. Ikaduhang pangutana, matud pa sa akong amigo, kung dili gyud kuno makita ng akong amahan, ako kuno'y mapriso. Pwede ba gud di ay ni nga mapriso kuno siya, makapapriso ba di ay kuno to, no? Nga wa man ko'y atraso nila. Inaway, sayop po ding imong migo, abogado ni imong migo, o nag-inabogado, nag-expert, way mapriso po sa utang, no? Pero pwede kang makiha civilly para bayran ang utang. Pero nung kapog mapriso ka, wa man ka nangilad, wa man kay sak. Kipaw ba di ka di makabayad imong papa man po na nimo, nara po'y limitasyon, guys. Kung asa rapod sila taman, makagukod ug makapaningil nimo, di kanila pwede pod nga ipapriso. Kana sure ko ana guys. Ay to ato imong migo, ay takagtambag yan migo kay samot man ni sana kakulbaan spol. Kamugyod ikatulong pangutana tungod aning nahitabo karon, maapektuhan na ba ang akong record ani? Ug kung ako sad ug maoy mo kuha og motor, o mo apply sa uban nga mga loan, na baka ko'y bad record dito. Okay. Kani kung ikiha man gani ka civil ra gyud ni, no? So di gyud ka mapriso ani, ug di man gani ka mo bayad, usahay na dakong chance pod nga basin ma-sheriff, no, mag-attach og mga properties nimo, ako pa nimo husayon na lang na nimo. As to mga loan, of course, kung mag-CI manggod na. So, makita gud po ang imuhang credit line performance. Kung mayo ba ka mo bayad og utang, kay kaning mga bangko, mga lending, kanang mga ingon ana, na manggod na sa sila'y network ba? Mag-inilhanay sila nga, kani ba nani, kanang utang ni mo ning tawhan na mangin ana ba? Kay, syempre, labi na ka ng mga daggo na nga mga kumpanya,
magpautang gani na sila, mag-CI man pud na sila, mag-investigation man pud na sila. Kay di pud sila kapatakag pautang ninyo, no? Ikaupat og katapusang pangutana, naay laing giutangan ng akong papa sa trabahoan. Og nang hulga ni nga ipahunting nila sa papa, pwede ba nako silang ipablatter? I think you should blatter them, no? Kay murang naanapod sila bati nga huna-huna or tinguha simbako. Kay pasabot mangud anang hunting patyo, no? Pangitaon para patyon ay delikado po na simbakog maunsay imong papa makaduda pud ta nga basin sila po'y nagpahipos imuhang papa pero ako aasam di paasa man taong kapagatago no maangin man imong mga anak nimo pa or mo file kog restraining order. I think dili pa ka-file og restraining order. I think pwede ka makapablatter siguro no emotions ba kay kaning apiki pod siguro og kwarta niya kato siguro agig pagsalig no o pagtuo nga may nalang matubo-tubuan gamay ang hinaguan namasin nanyamat pa nang hinaot pa mao siguro pod unya karong naglisod pod siguro sila of course masuko ka kisam say di masuko uy ug di ka mabayran nya kibaw kang di nakakapaningil no masuko man gani kang wa pa kabayre nya naara din ha unya gilabay-labayan lang ka muraragwa kana pa bang wa na gani mo hikita. So maybe no kanang emotions lang pud na nya maybe imo lang pud tanong og storya nga ay lang pambahad kay ako pod naangin pud ko sa akong papa ato lang tong pangitaon nya atong paninglon atong pabayron. Pero ikaw papa si Paul taga-asa ka ma o asa ka man no ang imong anak in town imong giangin sa imong problema ngano pud kahangwa pud kabayad no ay may pang magpakita ka kay para masulbad ug atubangon nimo ang imong problema. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot untangan ng minakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod. Nga sugilanon din higapon sa tuwang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.